Gunting. Naikater dito. Di mo pa manggungit tipan-tipan? Siyempre. Para pag ma-excited ka mabli. Valentine's Day. Happy Valentine's. Happy Valentine's sa tanan-tanan, sa kalibutan. Happy birthday natin muna. Happy birthday day. Ate muna, happy birthday. Manginaot po mga daghan pang birthday mabot sa imong kinabuhi ug malipadyon ka hantod sa hantod. Diya tagang daghang grasya na moabot Panglawas. o kabaskagan sa panglawas per me. Guys, sa jumigmata kay klase, hindi gamo sa kananay pamahaw. Hala, nagpuwa malagi pagkadyo ko yung nagwantin kag Valentina. Ito guys, happy Valentine's ninyong tanan guys. I love you ninyong tanan. Ako regalo niya. Awang niya na. Unsay na? Valentine's sige. Pag gani ko'y panudlay. Bisan pag may adlaw sa mga puso, araw-araw gyapon nato higugmaan ang atong mga mahal sa kinabuhi. Kay bisan pag way Valentine's, adlaw-adlaw gyapon ko nagmahal guys. Mahal gyapon ha tanan hanggang mga mahal sa kinabuhi. Mag-celebrate og Valentine's Day, na mga pa-surprise, na mga sa padiha, dyan naghuman rabaw og Valentine's, magbinukbukay na. Para na di importante ang regalo. Ang importante na gigugma ko. Balag ako'y madawat nga tsukulit, ako'y madawat nga buwak. Okay, iya sa man nimo nga tagan kag buwak. Diya. Taphaw ra di ay ag isang pagigugma nimo. Ako kay bawo, unsay ang madawat karon nga regalo. Yun masisag na kuno siya ihatag na nga regalo. So na guys, sa Manila pa pag araw ng Valentine's, magsimba rami ni Junjun, dayon mag suroy-suroy at tumisa kananay plaza. Mamantay o kananay manggidit-dit pud. Kinahan ka manggidit-dit sa kananay daplin-daplin. Kinahan ka manggidit-dit sa mga punuan sa kahoy. Nay manggi labing-labing. Ayun ganun. Mamantay rami guys sa una. Sa Manila kami. Anong trip ka? Manggong trip guys, basta na yung mga ingaron, maghara dyan ganahan, kaon dyan. Pagkaon ra guys, agahan ka ng kuwan, kalipay, bisag unsa, basta pagkaon ka ng, wapay mabuhat guys, bawal naman ka karon, kung siya mong mabuhat karon sa Valentine's Day. Valentine's ma! Happy Valentine's sa inyo mga anak. Morning! There's mama guys, lumata na. Happy Valentine's! Hi te, happy Valentine's! Oh, happy Valentine's Day! Nakalag diya, okay. Mingkoy, happy Valentine's Mingkoy! Oh, sa gatang langit, nangulimlim gatang langit, dahil sa dyan ng ngalampag dari. Maglabay migkuan guys, basura. Hi guys, happy Valentine's Day sa tanan ng mga hinigugma. Valentine's na Valentine's, labay tag basura, labay ta dari kuan guys, basura sa Diyos kabuntagon. Hi guys, good morning. Kita tag Valentina ba? Yay! Kita kag Valentina, bisag napu pakabuok. Kaunsi ka. Ako may panguna. Ha? Bahala na sila diha, ako may panguna. Si Valentina si Valentino naglabay basura. Arang daghan ng sakyanan. Hala, tabok. Ako may agree dito kay Hugo kayo ko. Okay, angad-angad. Butong. Ang salad. Abag ko pang kuha na. Kanang kuwan pa, kanang Sablay buwag. langit-langit pa. Langit, lubi na ano yung kaglangit. Kanang nipis pa ka, kuwan ba? Hey guys, sama namin kuwan guys. Pamahaw.
Dira Junjun wa siya mo biyahe kay magtiwas siya kana nay trabaho. Sige trabaho nga kuan guys portahan gibutangan og kana nay screen kay nay ring mo kalit og sudya mangihi ra ba jud. Na muni jang gitrabaho may wa siya nakabiyahe og tulo ka adlaw. Kay diyan maning welding. Diyan na man ni jag butang og kanang kuan screen. Pero napa siya kuan guys tiwason. Nagakuha ko mamimo to ko sa taas kay mamilo ko sa mga kuan nilabahan. Hi guys, nako sa taas guys kay mamilo ko yung mga pilunon. Sa kabasket na ang kuan pilunon. Mga kuan ni. Mga sanina ni Junjun, mingaw gauwan. May laing kuan guys mabuhat. Si Junjun to asilong kay nagtiwas siya kanang nay trabaho mingaw po na kanang kalsada kay kuan ba sige guanuan mo nang ijang gibuhat ija na lamang tong gitrabaho tong amuang kuan dito pagtahan na si mama pas tindahan nga lingkod-lingkod tanaw sa kanang ijang simus tagin ang Valentine's karong adlaw guys nagman na ba mo balintong ako magbubalintong na lamang ko dani bahalag ako regalo nga dawat basta kay bawo ko nga hinigugma ko ang Paris okay raman pagway regalo basta buhi isang di Valentine's guys magmahamahalan gihapon ta adlaw-adlaw gihapon ta mag igugma ay Diara! grabe mo ang sira ulo Ang sikreto. Dara. minsan Di na ba na kadlaw na ko yatag? Up! Suman. Abling, katawa mo ka. di naman lagi na Dawat ka dili. Kabaw ka ako pa rin gi-important do. Pagpista pa niya akong kitago. Dawat dili. Naman. Di na lang kaya gusto pa na ni mong gatag mo na nag-iitsa Ay, ano itsa. mo buhi Wat tay batasan naman tay pamatasan bisag di ta professional na tao, may pamatasan pa rin oh. May waga nagkatago na. ay sani Bisag wala kuno tay madawat, basta nagmamahal. Padugdong ko sinadawat. okay raman ako kay madawat nga kanang nay regalo basta ang importante kay bawo ko nga imo kong gigugma Padugdong wa mo ko nadawat guys, bahalag ko nadawat. Sagna karon nasa. Kaya ka wala oh. yun ko maning gitipan Siyempre para surprise, surprise. may surprise ka pang nalalaman ha Pagpista ko yung binili. pag Pista. gawa man lagi ko kay bawo Siyempre, katong kuminigihan mong lakaw. jadi sa manin mo gibutang wa man lagi nakit ini Alang nga naman ako ipakita niyo. Siyempre, nakaplano na nadaan. Gunting. May cutter dito. di mo pa manggong gitipan-tipan Siyempre, alam mag... Para pag ma-excited ka mo, abli. Wap! Ting tididing! Tidididing! ting dididing kita di ko ganahan gani mating dididing kita Ting tididing! Pag nagganahan ka, kung sa'yo bayad, kiss. by kiss Wala. Ting tididing! Tidididing! Siyempre, lagi na. Mas dugay kanang mahirapan ka mas lami man kanang mahirapan ka mas kuan ba mas excited ba sige kumbati tinina naman si pero gablihan ay mo pa man gitipan-tipan narakag pa tididing kanina kanina guys ano nga ni Ito, mo ng ang tip. palit siyempre ingan ka sa kuwag na TikTok mundutan lag sinina ba tididing pan man ni pareha man is gihatag na timuna hindi pa mo na nga kay bawo si Jag
Flip-flop na. Flip-flop. Hindi nga na di ay. Asa tam ganyan? Flip-flop gani. Flip-flop na sa nina. Kaya nga ni Day pwedeng gipalit. Uy, di na piki na naitago. Naitag na. Oh. Pero wala may presyo. Hindi na ni mo gipalit ni. Yung pista. Siyempre, pang wala may mold rin pang pista na. Ngunong ganahan mong gadyo kang uso kung siksing sa nina. Nung ganahan ka. Wala. Sinining. Hindot Ano pa? Oh. Ngunong brown nga color ay mo ang gipalit. Yung gusto na ng color. Kung yan ang pagdindira, nindot ko na sa color na brown. Yung kaputi. Tara guys, gijahan gi palit. Hindi sipir. Pwede po magpa-cleavage. Kabrihan re. Di na magbra. Ayos Ganda nila Ganda, I'm so happy. Thank you so much. Ninja kare. Ah! Naman lagi ikuan. Gika na sa Bangkok, Thailand. Lagay ko guys, bracelet giti pa kuno. Bugat man lagi. So, ay, sabi kayo mabuking to. Gold na. Pila ni ka king? 18K? Yung 18K. 24 carats na. Basig nang hold up ko. Yo, grabe ka naman mga hold up. Bisa mo ka ni. Pinalit. 24 carats man lagi. So, natalbugan ang imuha. Natalbugan. Indot ka. Talbugan man kay luag man. Takturo na kayo. Indot sa. Nalipay ko guys sa ijang surprise gifts guys. Bisag simple ra. Moni, sige lakaw-lakaw nga di ko kauban nun. Minaman di ay kuwan. Siyempre, hapit na Valentine. Magandang ka. Pero bisag mamahalin man yung baratuhon, lipay gyapon ko. Siyempre, di ko musaba sa presyo. Kay kinasing-kasing man niya guys. Diyan yung pinaghirapan pila kagabi ni Jang biyahe para makapalit. Gidjahang pangregalo na. Diba? New York! Ay, New York ba na? New York! Yan guys, sa New Year. Suot ko rin. At ang isukot. Nga, mga ingani, mga mugbo. Yan Nga na, naman itong tindira. Kana mga mugbo sir kay unay usuron. Madugay na ari na lang na dream. Ang ututoy makagawas ng karir tabunan. nasamot na ko dani ka sexy. Nindot ka. Nga naman na. Nakita ang kuan, daghan ako sa nina, daghan po pugya pangatag ni ati muna na ho, napunaan ako. So daghan na kadyo ko sa nina. Sunod ni mong palito nahanap ang kabinit. Wala mo putang asang sa nina. Ang Valentine's guys, dinauso ag kuan. Bulaklak sagad-sagad pa dyan sa una, sa uyab pa, medyo ko ganahan nga tagan ko buwak. Kay malanta ra, masayang ang kwarta. Mabitang wana ko mo pa de. Kay ba kung sinina yung kalipay. Happy? Not happy. Yati ra. Bitaw, happy. Bitaw guys, nalipay kadyo ko sa isang kuan guys. Regalo. Diyan ka ni, aning ganun sa pawn shop kay aning isang lakay, pamalit na huwag lang sa nina. Karat na, wag mong malitin. Hindi pa tapos bayaran yan. Ha? Utang. Ano nga? Nangutang ragajig ka? Dili oy. Bahala ko kay regalo ko ay pangutang. Nindot sa. Hindi ko siya. Wap, wag mong titigan. Ganda. Ganda siya. Ang ganda. First time na guys, nga regaluhan ko na yung ingani. Hindi pa bayan. Ikaw pa magdatang yan. Uy! Sige, nagregalo ako man ay magdatang. Naina. Hindi ko yan na nang ibalik. Ikaw na nagkulit. Ibalik mo na. Regalo ni mo ako yung magdata. Nagkita joke lang. Ganda yan. Ikaw pa na sa Bangkok, Thailand. Luwag lamas ang kamot. Inana mong guna. Ano na ba? Saan yung pagsulod og hugot na
Kuha na marinaho kay ingon nakuhalan na rin ang gamay. Ayun, ang buti. Ano yung buti? Kani guys, aran ning pinalit gas pista tag 50 pesos. Kani oh. Pangambog niya yung ako ano. Ayun. Pesos ni. Then kaning ang arios 50 pesos ra pud ni. Pag 50 tahon lang sa. Oh, pasyon raman. Si Imelda magay Marcos na sa Green Hills siya magay mamalit. Pero ang kani, wa ko kay bawda ni og pila dinay jam pagpalit dani tinuod banig di. Tanawa. Si Jare na kay bawda ni guys og Tanawa. tinuod banig di. Tanawang tinuod og dili. So, unta. Ang kari kay stainless raman ni. Nya kana. Wa pa ko kay baw tanawon pa ni Pray na. ka magdata na bulan. Uy. Ilay namang mga tagog regalo diya ako'y pabayron. Ang bulan na akong i-rebel 2,500. Diya kaning nga mo ang relo. Stainless food. Kuan ra pud ni siya hinatag ra pud ni couple ni. Ni regalo sa amo ang kuan viewers. Natag ra ni. Couple watts. Diya kaning ahang kwintas guys. Ni regalo ra pud ni. Natag ra pud ni siya. Tinuod ni siya kay hanis siyang ipatanaw sa kananay pawn shop. Madawat siya og kanang isang la 4,000 kuno ni og kanang kuan isang la. Agani patanaw pa ni naho isang la ba ni. Salamat bitaw pa sa imong regalo na surprise ko si imong regalo na karong Laminaw Valentine. mo sa silong god, laminaw ko. Vlog na po siya. Nakalagot ko yung madawat guys, basta Ito guys, okay ra jud na kaadyo nga wa koy madawat nga kanalay regalo kay nakahibaw man ko nga ija kong gihigugma ija pinangga man po ni ija mo nang okay ra na o kanang wa koy kuan guys regalo. ang lalim. Ija kay naman dai si Jay secret pa surprise mo nang grabe na hang kuan lipaja ija sikad karon pa po nakadawat o kanang ingani nga regalo. Nalipay kaadyo ko guys sa ijahang kuan regalo bahalag wa koy nadawat nga kanang nay mga buwak. Di magadyo ko ganahan nga tagan ko ni Jaw kanang nay buwak Sayang nang sa kuan una. kay mahal ba yan ang mga rose mo, mahal. Awajan siya na guys so kanang hatagan ko ni Jaw buwak kay di magadyo ko ganahan pero hilig din siya manghatag og buwak sa una. Special ra. Special. Ako lang mga di ganahan kay lainan ko kanang hatagan kog buwak ba. Mas malipay pa ko nga hatagan kog mga ingani kay mga sanina, mga Alam na. pagkaon kay mapuslan man. Diya ang buwak ba diya kay malaos ra. Naadyo lang mga ko tagaig buwak kay di ko ganahan nga tagan kog buwak. Sa Manila pa mi nga tagan ko ni jag buwak. Mag-away mi. Kaya mga diyang awadyon kay di mo ko ganahan. Kay ug di ko ganahan, mangaway mga ko. Awadyon siya na kay bungtan ko guys so kanang hatagan kog buwak, madyo kay hatagan kog bisag Skyflix man laman ro no Ansil ba. Para na guys, di jud malaga naho ag buwak. Okay. Masayang raman, malawas raman saan mo kuno ng buwak para ninjo. Wala lang. Kuan lang, simbolo lang sa pagmamahal. Diya kay di man gadyo ko ganahag buwak. Diyo pa'y tagaan na ko ni mo isa ka stick o. Wala na pod. Bitaw guys, sos Ginoo ko ag langit gapiti-piti naman po nagatang langit gauwan na pod. Abi ko way madawat na karong adlaw. Kay mingaw pang adlaw, mingaw pang panahon, mingaw pang Valentine's. Di man day gamingaw agang Valentine's guys kay naman day ko na dawat. Diya guys, mara to nga ang vlog karong adlaw guys. Diya daghan kayong salamat sa permanentong pagtanaw. Happy Valentine's ninyong tanan. Love you. Bye-bye. Bye, Kita-kita na guys. po ta sa sunod na mong vlog. Bye-bye.